Ya. Ano kaya? Boss, Magulanon makikagnaw. ang babos og kitsa bay di mag-uul nga. Wa ba di na kinumdum na kurong adlaw oy. Ano kinundom? Birthday man gud na kurong boss. Oh, birthday din mo karon. Lagi awa man gini. Great man. Uy, lang ni-greet ako. nimo? Wa, pangit mo. Di ba na? Birthday ya, happy Happy birthday. kwarta. Happy birthday ya. Ha? Ano di ko kwarta? Ako man ko di mo pabaliya. Ah. Sige, ani na lang. Lutuan na lang ti kag lami nga pulutan karon kay magtagay ta karong adlaw. Burado ka boss? No. Karong ginamit ta mo boss. Oh, wata ko diha. Kailan ka na boss? Wow, oy. Lutuan. Wata ka, wata ko. Sige boss, pabot ko. Ay, salamat ito. On ko sa kong among lamang. Milagro dyan ni. Pabot lang ko. Magtagay ko na may maghubog yun. Meron ako kayo ng luto ang mga boss. A few moments later. Ya, tara, pulutan lami kay ni. Mauna na? Oo, mauna ni. Umrag lami, maginan siguro boss. Ako lagi paluto dito sa pinakamay nga manglutuay sa Maria Lina. Oh, boss eh. Lami kay. Lami kayo na dyan boss. Okay. No. Abi niya. Na, ako na bihan boss. Happy birthday ya.